ang nabatasan rabas kadaghanan moadtos dagat, mga ligo. Akong gitawag ang tanan nato mga chiefs of police sa tanan nato nga mga local government units palihog to strictly monitor our beaches. Dili ko gusto nga mauna sad unya ni mahitabo ha. Palihog. Di na gyud ni pwede. Kani sila ba? Di na ni ha, palihog. Kay sama sa giingon ko, gusto gyud mo adtos dagat, hala tidlom na lang mo dito. Ayaw na mughawas. Kay kung muhawas mo, ipadakop ta mo. Mangutana mo, nya, maunsa na malay mahitabo na mo kung di na mi muhawas. Aw, tulura. Una, ako ni sigurado gini, wa na gid mo'y coronavirus, kinahanglan mo mustubig. Unya, depende sa inyong gender, either masirena mo o mahimo mong kugita. Mahimo sang ukoy. Pabayron ba lang ka mo og 5,000, pag andam na lang mo daag 5,000. Or ipapriso mo. Kung ipapriso noon mo, usa ka tuig, nagpahawan ako dito usa ka selda sa CPDRC. Nagpaandam na sa kog uniforme ninyo, color orange. Libre sa dag sapatos. Libre pag yun dance lessons. Ang ako ipatudlo ninyo, sayaw, under the sea. Usbon ko, way mga ligo sa dagat ha, nga ingon ani. Ayaw mo pagpabadlong ha, kay padakop tagyod mo. Katong gusto lagi mga to, tidlom na lang mudaan. Ay na mukhawas. Iskayuba Remix. Katong gusto lagi mga to, tidlom na lang mudaan. Ay na mukhawas. Tidlom na lang mudaan. Ay na mukhawas. Tidlom na lang mudaan. Ay na mukhawas. You know I'm gonna get